guys, mayong buntag sa inyo tanan siya guys. Traffic kayo guys oh. Ay nag-clearing sila sa kuan guys, sa eskwelahan guys. Morning traffic kayo guys. Pangputol lang mga mahogani dito sa eskwelahan guys. Morning traffic kayo guys. Pila gino mga sakinan guys oh. Taas kayong pila guys. Nag-clearing sa eskwelahan. Morning traffic ayo guys. Bye bye guys. Ay, iba na sa data sa sunod. Bang, kamutan out sa sunod. Guys, nag-clearing sila dito sa kuan guys, sa eskwelahan guys. Sa Malasila guys. Kamuto nilang mga kahoy dito sa highway guys. Aron malimpyo guys. Wala pa tayo na pa doon, ha? Ako dah mencoba balik, dia mencoba balik. Ini pun. Clearing. Sini bucok, sini. Diri bakal ni matubahan ka. Masana. Ha!
Saan kami? Ay, maju di ba? Sige, maklaro. Nabunsaw, dali na. Uli na ta. Tara, oy! Ah. Oy! Bunsaw, dali na. Sino ka? Ah. Paano guys, limpyo na kayong eskwelahan guys. Lagi pang putol ng mga kahoy guys. Clearing sila guys. Morning traffic kayo guys. Kaya na-clearing sila sa eskwelahan guys. Eskwelahan sa Malasila guys.